Ito. Mau lagi. Dakpa na yung pagawa sa'yo. Dako kayo. Asa na yung ikan? Ha? Kali ka man nagsulod. Lain yung klase ito ko. Ito kalayo ito. Palungsugan mo? Lalo, lihat kalit. Hey. Oh, dito suri, lapas kwarto. Angilo. Black belt ako yung so mao ni mo dakop. Dakpo ni ngilo kay. Wala. Andama sa dia, andama. Andama sa dia. Kena. Nah, ini. Ha. Mulai sih mulai, suruh mulai ya. Angilo ka eh. Dua-dua ka sa. Boleh lang. O katong Iya, iya. Cek. Sa ulit. dako kayo, kawas yun nalo kay. Kumandok nih. O katong kuan dong kanang gahi dong. Na, mulikay man, mulikay. Dito maabot na diri dong. Hah? Maabot diri. Hah? Maabot diri. Ala, kamang nang gid mo dito. Kalau nggak boleh suka nih. Baku awet. Mulai terkait dengan nang gani bantai itu. Og imo nang panon. Og diri ka, diri ko. Awak dia. Kau kalau. Nah, abot na gid dito. Seru. Dara. Lalong, ito speaker. Seru kalau nanti bisa. Lah kamu itu pikir? Doon na pala awak tayo. Laka din mo doon, sorry. Oh, apa? Nakaltupit, tumakapit. Ganito. Focus yan. Ay, oh. Anak. Dah, di panglikul. Ano lang. Buir niya balik. Yan, gawa si Apple ta direk. Naaras pa sa uluan ng ganiya. Bumitaw? Sa... Lakaw lagi sa aspet. Oh, bata guys, di man mahadlo ko guys. Oh, dia melihat dia nak. Kopit ako ate. Ito ate. Lopit, mas idea. Ato, isirado ni. Ha? Na. Dikta. Dakpan. Mura wag napatira na kang igsoon nga black belt. Nariya la. Kita ya. Dol lagi siya, dol lah. La. Siguro dong. Selalu besok. Isa kayo mo ngerti yan mo. Ay.
Kasako sa taas. Ay, manon. Tara, tara. Che. Si kita. Ko. Isa. Isa ka na slow. Ala na. Ala, nasuko na guys. Na, paano? Ay, gawin sa'yo. Dakpa na siya guys. Ala, tapot dong. Kira na. Ay, kumpiyansa iya. Pagawas na siya. Ay, lapat siya. So, ayun guys. Yun guys. Alam yan, ate, i-check. Uy. I-check. Ato, ikaw nag-ruler sa kitasun. Ay, bukit ko, pwede naman na-aog siya. Nabiang mo. Dakpa na siya guys. Hindi ka So, tusok doon na to. Dito. Ay, ganas. Ganyan ang kabuyag yung distance. Hindi ang sampol, be. Wala tayo problema. So, ako na dangawa. Dangawa, okay. Oh. Wala, nakaihi. Boy, ano si Goskin? Akay ata na. Oh, tulayo. Hindi na matay. Di na, ikwasa ko na. Gawas tayo na siya ko na. Ay, so black belt dito. Sa to ko na building.